na si Singa. Tiger ah. Nami bata niya, ang dami tiger. Dumay ano, may mga lahi, may breed ang kanila ba? Ang bata ni Singa, dumay breed. Wala no? Dati green. Kaya na lang na. Gapoy daw. Abi wait kay nana magabi ka daw gani. Dugo na ko na kagabi. Ino siguro eh. Ay basi sa